Di kayo kinabuhi awa ba? Pre, tagak lagi na pre. Tahu ba ni pre? Ano yun bro? Tay pre, kutumar pre. Mamatay mga sapi pre. Wakay sapi dia pre. Samot na ko pre. Akso na gani ko nalibat na gani ko hapit pre. Oh, lain na kay akong mata pre. Gutom ni jud kay ko pre ba. Ikaw pre, gutom na kayo na pre. Pero sapi diha. Oh, pangutanan ninyo nga kabalo nga nawa na ko trabaho ani. Uy, nagi kayo akong kinabuhi gani karano kay asa na mangitag kwarta ani. Matay sumsuma na niya pre. Ik di kayo kinabuhi awa ba? Yo, pagkapak mo pre, tagak lagi na pre. Tahu ba ni pre? Pakado pre. Yo, hug na po. Saan yung purahan na pre? Sino ba na? Ay, yung sunis ni. Pre, Sama ni. pre, pre, ayugon pre. Yugo na to pre, kita ka pre. Pre, karong tahon. Oh, pura na pre. Ano ano bro? Sana pre. Dali lot. Yaw po rin. Sana ni. Yawan lang sunisa pre. Turut na. Wala na. Papay sa ni. Ama di kayo ba? Atay kuan ba? Atay sidan. Papaplan ko rin ang sunis no? Sunis na. Kana ani. Nga. Wala kasi nunto niyo. Tawagan ako ron. Tawag ito. Kunyo! Yo! Kunyo! Oh! Saan nunto niyo? Oh, tara si Kunyo. Uy, tara na bi. Wala kuan ba? Tahong diri sa lansunis ba? Ini. May tsaya pre. Sira. Kaning ko ano pre. So, sira na ni. Dubo ginagmay ko ay sige tanda tara na bala ni. Bye na natin gutom kayo. Lansunis no? Sa kuwan sa tuyok. Yes, bangka sumsuman. Siya tagamay, ali diribay, ay kabalaka, patsilrat sabay. Siya tagamay, ali diribay, ay kabalaka, patsilrat sabay. Ay sabay sa mga tao ay kahibalo sa asuma kaubo dili sila kaila katong bato kanabay mga tutas bukid kay ari pisikado daganog kilikit ay kabala kakitang luha magkatawa sa riging na sunatawa tay problema ay kabala kakitang tanan magkatawa sa riging na sunatawa tay problema bay. Uy ay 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 oy siya tagamay ali diribay ay kabalaka pachirot at sabay. Siya tagamay ali diribay ay kabalaka pachirot at sabay. Yes man sumsuma na dami Rio oh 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 oh. Mga kasumsuman, luto na ang tahong ni Carla. Carla ba? Carla. Sugdan na to ni. Amal na. Dapat tilawan na to pre. Sabaw sa butong ni pre. Namin so kuwan tahong ni Carla ba? Tusulo sa kwano. Ito. Ano sabaw na si Butong? Ano? Wala pa eh. Uy, kutsara pa parang kuwan masabaw. Pre. Nako ni numduman pre. Rulain mo na pre. Gaman eh ba? May mura magsakong experience ako kay pre. Mis nga kuwan ba? Tamis kayo nga kuwan ba? Juicy ba? Dara o. Ano na dara kayo? Wala, baka na ito no? Asawa no. Ang mga to. Ano mo na pagkaon ito no? May gani nahapakan ni mo tong kuan no, puno sa lansunis no. Gani no. Naamar na may tahong dituwa si Buo. Lalapok may pre. Bito pre. Ay nagkikanta ho nga pre. Ito sa sunis. Saan ay lapok ni babos kahoy?
Lapok pre. Sunod ya. Lapok-lapok na, basta importante nga. Mamal na. Ayaw. Ah, sige, kuha pre. Puluhan sa lansunis. Kuya, wawan. Wala, crossbreed. Kinaon na siya, oh. Di ba? Di pa yung mga itong ginapantihan? Maturan ni Maho, pre. Ako dimensyon na. Ako dimensyon. Napakahangkar na. Ako, may pagkaon. Sakto na, Nike. Sawan gamay, no? Hello, hello. Ow! Grabe. Langa eh. Halang. Huwag naman kanon diha, kanami sud Andre oh. Nakatila ko yung nanay, sundukan niya maluto, baka suman. Sabaw sa butong. Anto sa sunod na platong putahe. Dalang salamat! Bye-bye!